ang atong doktrina nagtudlo nga dunalay usa ka Dios pero tulo ka personas. Daghan kayong mabasihan dinhi sa atong balaang kasulatan ug usa na niana kining ato karong gibasa nga si Jesus nagampo ngadto sa Amahan ug niingon siya, ikaw ug ako usara nya. Nagampo sad ko aning mga tawo nga imong gihatag nako, ang iyang mga sumusunod atong panahona nga mao ang simbahan nga iyang gitukod nga mahimo sang usa. Mao na nga ang tawag nato sa atong simbahan kay ato maning gi-connect ngadto gyud sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Moingon gyud ta ang simbahang Katoliko usa, santos ug Katoliko Apostoliko nga simbahan. One Holy Catholic Apostolic Church. Lingay mong tupad ing na makighiusa kanako. Ing na ko no. Pulos man kita sakop sa simbahan. Makighiusa ba ta? Nagkahiusa ba mo sa imong silingan? Ha? Kinsa dinhi nga wa gyoy atraso sa silingan, taas ang kamot. Amayo, naay mga tulo ka buok. Naay daghan nga niya sa simbahan, ang naong niya sa simbahan, nagdebosyon ni San Isidro Labrador, nagdebosyon ni San Vicente, pero dili ka maong makighiusa. Sige gyud pangontra, sige gyud pangontra. Di ba? Naabawa kusga. Oh, di experience yun mo ana. Pero sige nang simba, sige nang rosaryo, sige nang nobina, sige sa ulog og pista. May pakaitang mo ihap ikapila ng tuig atong pistas kapilya or sa simbahan, pero sige yung kontrahay. Dili din na mao ang giampo din ni Kristo ug ang iya sang pangandoy ug pangandoy sa Dios nga magkahiusa gid ta. Dili maggubat, dili maglinibakay, dili magdinaotay. Nakaron unsa may mga parameters para ta magkahiusa. Diri sa unang pagbasa si San Pablo niingon, wa gyud ko maibog anang mga bahandi, mga kwartang bulawan, hasta sa mga gisulob, sa mga luho og sinuloban. Wa siya maibog. Unsa iyang gibuhat? Mitrabaho siya adlaw o gabi, gihago niya ang iyang kamot ug ang iyang lawas aron dili siya makahatag og kahasol ngadtos mga tao. Pasabot kini diayng pagtrabaho. Dili ta tinapulan mo trabaho kita. Sigon sa atong gisangon nga katungdanan sa katilingban. Ako isip pari, magtrabaho ko isip pari. Ang mga factory workers, trabaho sad isip factory workers. Mga farmers, trabaho sad isip farmers. Ang mga office workers, magtrabaho sad isip office workers. Mga maestro, maestra, magtrabaho sad. Estudyante, magtrabaho sad. Pasabot, makasabot unta ta nga diha sa atong pagtrabaho anha ta mahimong usa ni Kristo. Kay ang Ginoo mga igsoon, sige sang trabaho adlaw o gabi. Sige yung trabaho ang Ginoo. Gani sa Book of Genesis, ang una yung hisgutan ang buhat sa Ginoo sud sa unom ka adlaw. Pahuway na siya ikapito. Pero katong iyang pagpahuway, wa to pasabot nga wa siya mo trabaho, gibalaan niya ang adlaw nga igpapahulay. Nga ato din his Katoliko, Domingo ang atong giigo. Balaano nato ang adlaw sa Ginoo. Atong gitawag adlaw ang igpapahulay. Unsaon man pagbalaan, sintroho nato ang Ginoo mo nang manimbata,
magampo ta panahon anang adlaw. So trabaho gyud igilingay imong tupad ing nasigi kang trabaho. Ang nakaapan kay ang atong pagtrabaho usahay mo overlap. Ang asawa magsige nagyaw-yaw sa bana, ang bana magsige yaw-yaw sa asawa. Dili man na nato trabaho ang pagpangoreksyon. Tagay sa higayon nga makatrabaho sa iyang role. Ang mga anak ayaw sige higyaw-yaw, dasiga lang nga mo trabaho ing na makapalangit ginadong ang inyong pagtuon kay estudyante man mo, makapalangit ginaday ang pagpanglaba kay anak man ka, tabang magyug ka, makapalangit na ang pagpanghugas og plato. Nya maingon sad sila kaning pagduwag cellphone unsa man kaning computer ing kapeligro makapaimpierno kay wa man mo ingong Ginoo nga malangit ta pinaagis duwa. Pero imong gamiton ang cellphone kay magbasa kag Bible, mo basa ka sa mga lives of the saints, mo research ka in support sa imong mga leksyon, kana makapalangit na siya kay related man sa trabaho. Sige lagag tanaw ng porn kanang TikTok, piligrong maimpierno kay di naman na trabaho, unsa man na siya leisure, pag enjoys kaugalingon. Na karon mao nay makapahiusa kanang way tapulan ba, mahiusa kita tanawar sa tong katilingban, daghan-daghan yung mga tapulan unsa may ilang buhaton, maligya drugas, magprostitusyon, maligya lawas, mangilad, siging panghakan ng mga anang pangilad, pang-scam aning diha sa social media. Ngore ingka trabaho man sa napadir dili na trabaho bisyo na. Sala man ang trabaho kanang makapalambo sa kinabuhi ug sa katilingban. Ikaduha nga gibuhat si San Pablo sa iyang kalisod, nagsigig tabang sa iyang isig katao. Si San Isidro Labrador, bisan sa iyang kayano o kapobre nga pagka mag-uuma, noted yun kay siya nga matinabangon kayo, manggihatagon kayo sa iyang ginagmayng income ngadto sa iyang mga silingan nga kabos or mga nanginahanglan. Kining pagpanghatag makapahiusa sa nato. Nilingay mong tupad ing nasigi kag hatag og slot dinhi simbahan. Ing na kano nasigi kag hatag og slot or sige kag palit og slot. Kaya ang ato ra bang thinking tigom. Dili din na makapalangit, di sad na makapahiusa. Ang makapahiusa o makapalangit hatag. Mao na nga naatay slot SBF dag para sa atong kumbento tag 500, panghatag mog 500 as many as you can kay makapahiusa na siya. Unsa may timaan nga mahiusa ta, mulambo ang katilingban, mo improve ba inyong tan-aw dinhi sa atong community dinhi San Vicente Liloan, na improve ta or nagkaut-ut? Kusga. Improve. Pasabot ana na ay naghinatagay. Nya gusto pa mong mo improve. Pangatag pa more. Tanawa. Awa, di ba? Ang atong SBF daghan pa kay tag-tagaonon. Ang atong halin 21,199 pa. Naapay 38,801 ka slots, tag 500 pesos na atong palitonon. Sige gyud aron mahiusa ta. Hatag gyud 500 pesos kada semana, bisan lang karon tibuok buwan sa Mayo, kuan naman lang tunga-tunga naman ta.
Makapalit lang kag mga duha ka slots, sud aning buwan sa Mayo para aning SBF dag. Wa na, okay na kayo. Makahiusa na nato. Ana. Nya nasa tay gusto kag challenge, nasa ta ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. O na nasa tay 18 nga nadawat na 16 slot challenge. Nya ang ato sang kalambuan, nagsige man sa lambo ang community nga atong gitukod, debosyon, ang replika sa mahal nga Birhen sa Fatima, the fourth replica in the world and the only in Asia. It is located in the Philippines, in San Remigio, Cebu. Ato nang natukod 2022 na humana nato karon na sa part 2 nga development ang pag landscape ug ang pagpanindot sa atubangan sa iyang grounds. Nindot na karon na ay 6 million nga atong kaning bayronon pa from 24 million na abot na lag 6 million. So muna niadtong Pizza 13 duha ka adlaw milabay atong gisugdan pagpamaligyag slot na 6,000 ka slots niadtong atong Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD part 3 na ni siya, tag 1,000 per slot. Ang halin dito sa Tres Pastorinhos dito sa Kapilinya nga Foundation, nakadawat sila 82 ka slots as of yesterday. Ang ato sa dinhi sa parokya nakadawat na sa tag 82 ka slots. 164 slots na ang atong halin. Salamat kayo, pakpak. Salamat aning namalit og slots. Napay 5,836 ka MMHD available, tag 1,000 pesos per slot. Kung mamalit ang tanan ani, kitang nagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Fatima, kitang gustong makighiusa sa mahal nga Birhen, karon buwan maron sa mahal nga Birhen kaning Mayo, mamalit lang tagtag sa kaslat, kitang tanan nga nagdebosyon mahurot ra dayon ning pila ragod ning 5,836 o kitang tanan mamalit ani hurot dayon ni gilinga imong tupad ing na musaad kag usa ina kono na musaad kag usa ka slot para sa MMHD 1,000 ra man na gamay ra na ya buwan sa Mayo 15 pa ka adlaw magtigom lang kag tag 100 absag bisan ganig tag 70 pesos kada adlaw awa na duol-duol na tinuod di ba mo na ako lang ning hisgutan kay kaning pagtrabaho para manghatag trabaho nini San Isidro Labrador, trabaho sa nini San Pablo, mao ni ang gibuhat sa tanan sama nila ni San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos. Mo trabaho para ipaambit, dili mo trabaho aron mo tigom. Naagay tanang mentality nga mo trabaho aron mo tigom, dili na ta magkahiusa mo na magkinuralay, maggubat, magiyahay, magsinahay, magpagarbuhay. Mana? Magkagubot dayon ta. Imbis mo lambo, malusno na hinuon ang atong katilingban. Ug ang katapusan nga makita nato ni agi hisgutan sa atong salmo. Unsa toy atong salmo? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang tanan natong buhaton di ay sama sad ni Kristo, sama sa mga santos, ato gyung himuon aron daygon ang Ginoo. Mao na nga si Kristo ingon siya, dili nako sila ipakuha nimo amahan gikan sa kalibutan, apan bantayhin noon sila batok sa yawa. Kay kani manggong yawa mga igsoon, gusto niyang daygon ang iyang kaugalingon. Kana mga tao nga gustong daygon iyang kaugalingon, kaliwat na si yawa.
nga gihisgutan ni Kristo sa atong ebanghelyo karon, gilingay imong tupad ing na kinsay imong daygon. Kana mga tao nga dugay kay maibot sa samin, sigig tan-aw diya sa amin, kana peligro kay nas tanan nga ang imong gustong daygon, ang imong kaugalingon. Kana mga tao nga hilig kayo manulob ang mga alahas nga purtig yung dagkuag, mga lusok-lusok, mga gold, silver, mga colors now, hasta mga pilok, mga kuko, pamutangan o mga sumpay-sumpay. Kana siya, peligro kay na ang imong gustong daygon, ang imong kaugalingon. Kana mga terno-terno ba? Anang bag, sinina, sandal, lipstick, terno-terno. Kana, peligro kayo na. Nga naman, ang gustos Ginoo di ay siya gyud mo idaygon. Dahiga gyud ang Ginoo. Bisan pa kamong mga gingharian, samaan ng Russia, Ukraine, Hamas, mga Israel, Pilipinas, China, magdaig tas Ginoo. Kay anha ta diha magkahiusa, kay usa ra man ang atong Dios. Og kun mo kahiusa na ta, mawagtang ang yawa. Kay ang yawa is a spirit of division. Ang Ginoo is the spirit of unity, peace, and harmony, and justice. Giling nga katapusan imong tupad ing na sugod karon, na ba sunod na kaya sugod karon, ayaw na kog dayga. Nindot no, ayaw na kog dayga. Maro ba na ako mo ato gani kog laing mga parokya, sus magsigi og pa-picture, magsigig daig ang mga tao. Anhira jud ko malangit dinhi sa San Vicente. Ngano man inig human akog misa, wa gyud mo duol para magpa-picture. Pasabot ang inyong gidaig si San Vicente Ferrer, si ang Ginoo. Pag ato ko sa laing mga parokya, hala gyud dugay kayo. Tulad pag ato na ko sa Kapilinya, hapit na lang mahurot og pamahaw ang tanan. Ang uban, nanguli na lang gani ubang mga pari. Ako dito, sige pagngisi, portir bang singota. Pero ako lang itong gidawat. Kaysa akong kasing-kasing, wa man ko muangkon nga nagpa-picture ni sila nako, tungod kay gadaig sila nako. Tungod kay nahimo kong channel, usas mga channels sa mensahe sa Ginoo nga nakapadasig sa ilang kasing-kasing. And I thank God for that. Nya ang timaan kay mamalit gid sila slot. Sige bitaw kung gunahon na, sus kining magsigig pa picture nako karon. Mopalit lang ning tag sa kaslat, dako-dako na ginig-agi. Pero igo ra man sang musaad, pader picture tabi, padala niya kog slot pader. Nako, amot ni padahan na ba kato sila. So, mo na, magkahiusa ta basta ang Ginoo atong daygon, tinuod, atong i-appreciate ang matag usa kanato, apan kanang maong appreciation because God is working through us. Ginoo gyud atong daygon. Pareha sa gibuhat ni San Isidro Labrador, gidaig niya kanunay ang Ginoo og sa ingon ni ana nahimo sad siyang dalaygon nga tawo. Anindog ta.